Hello mga ka-Dors, welcome back. This is me, Dors G Vlog. Niya may diri sa Jagna Bohol, Philippines. Kauban na ho si Inan o ang iyahang mga families, ang ahong mga in-laws kay death anniversary ro ni mother-in-law. Pag humanlag pangadji na may diri na ni hapon sa Garden Cafe Restaurant, sponsored by my sisters-in-law. Ni amitanan diri karon naani mga pagkaon mga lami ka jud order si Cherry. Ja kanang nagawat pa namo silang lab, silang nang tiyos, nang nini ug mga family. Pero uban nang ngaon naguna kay magikali ka dyan kay lami ka adyo, humot ka adyo. Kanang ma-enjoy ka jud mi ani guys. Salamat sa sponsors. O kanang salamat sa tanan. Enjoy watching guys. Thank you. Nagikataso nagajukadeng. Just Daran may tanan. Mag-videos ako. Video. Daran may tanan. Please kayo sa Garden Cafe. Kasi ganun nga, so kami, so ito din ni Just ang pag-iwan to ang ilagaw. Arang video kay arong Pila na kasi dan. katong dani ato bakasal ni ko dani ta. Mao naman niya. Wash out na. Wala namang hipos saan eh. Mauli na mi. Salamat sa panihapon. Salamat sa panihapon. Uli na mi. Let's go. Uli na mi, babu. Uli na mi, salamat. Sige, ingat. Salamat sa panihapon. Salamat sa panihapon. Babu. Bye. Go home na mi. Ding, salamat sa panihapon ding. Salamat sa panihapon. Ulit kami. Traffic. Traffic at Jagna. Gabi na. Bye, Makdo. Uli na mi.